Kaya nga naman, bisan magpa-kidnap mo, huwag mo kidnap ninyo. Bisan mamuat mo sa busan, kidnap ako! Di yun ka pansinon sa busayang. Kinsa man ang kidnapon sa busayang, makidnapper. Dato. Katog yung mga anak o kwartahan. Kita, bisan pa mo volunteer daw pagpakidnap, di nyo ta kidnapon. Kung sa may balyo na to, wa man tay balyo sa mata sa kidnapper. Ang ilang kidnapon yun kanang mga anak o adonahan. Sa ato pa, sa dihang ang yawa, mauman ang kidnapper, gikidnap niya si Adan o si Eva, nakidnap ang tibuok katawhan. Admission di ay na nga kita bililhon, taas na itag presyo. Kaya kung watay balyo, di yun ta hilabtan sa yawa. Sama nato ba, nga di yun ta pwede kidnapon, bisan mo magpakidnap na. As long nga ang yawa kikidnap ta, sa ato pa, kita di ay nga mga tao, grabe di ay ta kung baliyo. Kay anak kita sa pinakaadonahan nga Ginoo sa kalibutan, palakpakan nato. Unsa gyud kadako ang baliyo nato nga mga tao. Sa dihang gikidnap sa yawa ang katawhan, unsaon man nga makapaulit ta sa tinuod nato hilikanan, kinahanglan ang unsa ransom man. Ang kidnapper mo demanda og ransom man. Kanang anak ka na kidnap, makapaulit lang ka na sa iyang tinuod nga pamilya kung dunay itahan nga ransom money. Ang pangutana sa dihang gikidnap ni Satanas ang katawhan, giunsa man ta sa Ginoo ang ransom. Klaro ang giingon sa Bible, Christ gave His life as a ransom.